Ramen Production Center. Modalit kanino nini sugilanon nga naguluhan. Anak, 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 anak-anak. anak-anak. Okay, mga lagi kang Supiero 720, among idalit og ilingaw kaninyo kining usa ka drama komikal mga higala. Ano na? Oh, yan isay, kay dramaturgo bisa una sa radyo. Okay. Ang senaryo, ikaw maoy amahan kay mas magkuha man ka na kog naong, ako ang imong uniko iho Kay guwapo baga mo ko. magkagnaong. Okay. Oh. Lights, camera, action. Music operator. Anak! Papa, Dali na ko dili na. usa ko mo na ako pa. Imo ko tagagalawan sa, pa? Usa ko na tuyo mo na ako pa. Pa. Ikaw ba? Ah! Dugay ka kang ipauli ganyan. Di makapaingon na rin. Kat! Nganong kat man? Anak ko ni mo kanina mo kabunalan. Aw dili dete. Kaya ko ni mo anak. Dili ka pabunan. Ay ko bunali. Okay. Tikto. Oh. Lights, camera, action. Anak! Papa. Dol ra gud rin na. Papa! Dol rin. Papa, ano to yun mo, Papa? Papa, Ikaw ba? Pamatay ka? Ikaw ba? Dugay ka kang ipauli. Dugay ka Papa! Kat! Panumbak man ka! Di makapabunal. Pinangga ko ni Muhay ko pagkawawis mga 6-3 sikihor. Ay kong sumbaga, nyagawas ana, dato tasoy ato ning balay. Aw ato din ni Ato balay. ning balay. Ngano man ay bongbong di adapita. Paabot lang, bubunga ng mayor, agwataha lang. Ay. Dato day ta. Dato ta! Masa- Dapat ay mo itawag na ko pang sosyal nga pagtawag. Pang sosyal. Iho! Ah, iho. Iho! Ang sosyal. Iho, paliho guguha sa isda nga na sa kumidor. Ah, Iho! Sosyal. Ah, sige. Sa Okay. ato pa, iho. Iho. Iubo mo na ako. Oy, nag-iubo mo ka. Ay da. Ubo. Nabaguhan ko sa to kadato doon. Nabaguhan ko. Iho. Ubo na, no? Ano ha? Iho. Okay. Okay. Pero sa dili pa mga higala, ipasupot usa nato ang ato mga Panginoon. Ang gatas sa inahan para sa anak, ang gatas sa amahan para sa inahan, ang tsupon sa amahan para ninyong tanan. Dasal mo des menos paid pa ito na batik scholarship program. Okay, lights, camera, action! Anak! Iho! Papa, Anak ko'y nadunggan niya mga istorya nga musulod na kuno ka sa baba! tagaas taglupad ng taga-sikihor. Huwag ipapatuod ka ni mga limpi na sila, Papa. Tungkol kaya babae nga gusto kong panagiyahon, ihugasan ko na yan pagkababae. Gitaprasan ko na. Aban, anak! Papa ka mahuman! Susugot ko sa dili. Aban, anak! Papa lagi ko mahuman! Tuwasas ako. Siya na, Papa. Nilain. Ngayon, panghuangin mo kami sa balay, layas din nga ako mansyon! Aba, Papa! Aba! Don't touch me! Don't touch my body! Don't touch my body, Odin! You broke my heart! Aba, Papa! Matuod ko ni mo nga mag-inulungay, Minua. Uli, ba ka, Papa? Bisa ko naglagot ka na mo. Kamang mga mahanungay katungod. Papa, ayat ang luluod na ko, Papa. Iwag yan pa mong anak. Tungod kay kung doon na kay dugo, Papa. Doon na sa ko'y dugo. Wa ko'y dugo! Kung doon na kay bukog. Doon na sa ko'y bukog, Papa. Wa ko'y dugo! Kung doon na kay atay. Doon na ko'y atay, Papa. Wa ko'y atay! Kung natuli sa kadili ba? Wa ko natuli! Angkon lagi. Tugaan mo tas tinodan, wawa na ako anin, ara ko tagisugot na ako ganiha. Na may medical mission rin, patuloy niya ta. Lagi? Okay, aman, Papa! Musugat ka mong sadili. Igimahal ko kaayo ang mga babae ka taga-sikihor, Papa. Tungkol kayo nagtanaw sa karoon sa kalingawan, Papa. Tuwa sa napita dito, Papa, oh. As kapita! Ito, Papa, nakita mong sinina, Papa. Pues kung mahal mo ka na mong babae, kinahanglan niya daton siya diri sa akong atubangan! Papa, Asa man na? dulo ko na siya, Papa. Day, Marimar! Asa man lagi anak? Wangkon ka na ako, Day! Huwag yung kitubag. Sige pa ta, Day! Di nagigaw. Kato, Papa, kato. Kanang naghilo. Kato, Papa, tuwa diha na lagi diri. Oh, Kanang naghilo. Na-black to, Papa. Naghilo mata kay giawasan sa abdo. Papa, tuwa na lagi siya, Papa. Unsay sinina? Ano ka ba si Nina, Papa? Ay! Siya na, Papa. Sige. Tuwa ko, Papa. Pulokso ko, Papa. Mayat. Pulokso na ko. Lagso! Hindi na ko, Papa. Namangya mo yan, Papa. Nasaan dapat? Iya nila uya. Iyam na, uyap.
Nga siman naman na papa, hamugiro na ba kayo ni mga siman papa? Nga, nakambugiro man ang mga Iwan siman. pa rin na sila papa, nga silos pulis, snacks na kanu nila. Ah, kambugiro mga siman. Pinawa sila may bawa papa. Unsa? Nga ilang asawa, pamahaw na to. Ah! Luya, no? Oh. Papa, dokter ako papa, dokter ako sa kung gusto kang paimutang nas kabinihon. Musugot! Ayaw nakikilag, anak. Inom ang tubig, anak. Inom, anak. Ayaw maghilag. Katulagablang ako papa. Narapan ni sakit sa kasing-kasing. Inom ng tubig. Kalalagay ko papa, katulagablang papa. Tanong ko na si mo papa. Anak, inom na. Siya na papa, siya na. Ano ko? Papa! Hingan ba? Tahi ka kay ko, pahilong mo na ka. Sige bang sigit ya, papauwaw lang ka. Sakit, Ton? Sakit? Sakit, oy. Nalimot ko ginawa ko. Nagusong ba yan? Personal man ka. Oo ba, Don? Relax na, Don. Relax na. sige. Kaya hibaw ka, Don. Sa tulad lang ang amo drama, gi-practice din namo. Kaya doon gimi dito sa Amerika. Karon diri police mi diri pero sa Amerika ang trabaho namo dito bombero. Kanantig pasirit. Tinaw na ka ng tigpasirit. Tiga, pasirit. Oh, ang buhato nato dito Don sayo na gid kayo. Ano saman? Mutuyok ra ka nako, mutuyok ra ko nimo katulo. Ano ya? Ang sweldo nato kada tuyok 10,000. Hala, kadako. Makapaskwila na ko sa kong babae, ani. O lagi. Kada tuyok 10,000, katulo ka tuyok pila man? 30,000. Oh, kuya. Taliyar sa kwarta, oy. Yan na, sampulan na to. Sige, sampulan na to. Okay? Sampuli. Kay nga to Miss America aron dato mi makauya. Pulisahin naman tama ka pulis. Pulisahin na ta. Okay. Okay. Pumilo na sa ta. Oh, one. Tut. Tubig. Nganong tubig man. Unang tuyok ang isulti nimo 1. Ikaduhang tuyok 2. Ikatulo tubig. Lipat na tiga. 1. Okay ha, sample. To. Ayaw sala pa niya. Dindalian na nimo. Usban kag puspuson. Okay. Tut. 1. Kasayo. Tut. 2. Kwarta. Tubig. Kaning Come mo. on. Let's do it, baby. Eh. Okay, final na niya. Pila sulo na ko. 30,000. Down payment. Ayon yan na. Sige. Okay, lights, camera, action. Tut. 1. Tut. 2. Kini akong partner. Mas mudato pa ko ani. Ang akong 30,000, ako ipait ang motor nga miyo. Ipadayon ako ang akong scholarship, andon romantiko scholarship program. Unya mga odmig Jollibee. Musod mi sa Rome 303. Unya dayon. Among iadto may suroy-suroy. Dayon ako lipatan akong partner kay wa ginibawat nako mas gwapo kay ko sa akong partner. Okay. Unya mula agbi sa Ay! Ay, tubig. Wala tubig. Ay, tubig, wala. Ay sa binawangan mo ko nimo anong kung pasak na imong liog. Gisingot man ko. Oh, singot. Gisingot naman ko. Pagtarong! Dako tag sildo do. Ay kung singkahi kay mabungol ko. Siya mabungol. Mabungol ko katunga. Mabungol ka nga. Oh, pila ka tiwang na ko nimo? 10,000. 5,000 na lang. Nagapalit na isda 2 ka kilo. Tunga na lang. Kunyang imutang. Impas na. Wait! Final na ni! Ay, final Okay. na. Lights, camera, action! Tut! 1, Tut! 2, tubig. Okay, very good. Sayon Okay. nga trabaho. Oh. Sos 30,000 kada ko gis 30,000. Makapalit ako giutan di Kuyor. O niya mo sorry. O di ay. Tikasan kang pangita ka. Sus. Grabe yung buguag yun sa ako partner may galan ni secure. Bugog yung kayo. Di ba sulti na ako ni mo? Unang tuyok, 1. Ikaduhang tuyok, 2. Di ba ang ikatulong tuyok, tubig! Go. Lami. Sige namin! Nagigipilit nga ki. Tunla na lang. Panihapon na na.
Okay mga higala, no? Daghang salamat. Sangan sa Piero 7 Duo. Ako si Patrolman Delphine Gahi, a.k.a. Don Romantico. Okay, kusab si Patrolman Kulipano, aka DJ Boy Maxoy. Daghang salamat kayong tanan o kami ito puraling mamnalilit, pinagis pagingan. Mayong gabi, taga si Kihor, o daghang salamat. Palakpakan naman dyan. Okay, di sa kung mo exit, no? Tungod kinatay special announcement. Naay bata nga nawala. Palihog sa inahan na ni. Kaya naghilak na ni. Ha? Bata nga babae, naghilak. Kinsay, iirog na dre, sir. Sir, nasa tubangan tadi, kapasig na nakailan eh. Palihog, ma'am. Ang inahan na ni bata, no? Oh, Sige naghilak, kaya sang iya inahan do. bitaw. Oh. O, gato. Kami, kay. Oh, Oh, luyan daw sa bata. Asa mang inahan? Basig nagpalit pagpagol ba? sa ilahan. Oh, basig. Kaya mga bata hilig magay Tusiprot, dili tublon. Tarsan, Kung nga na doon, kanang taas, yung kanang irigalo na to, kanang matutag abroad, tublon? Tubliron. Ah, tublon. Dili na tublon. Oh, kaysa inahan, oh, nana. Oh, nana. Oh, mo na anak, ma'am. Oh, maayog yun. Iya yun, naginagsanay. Saan ba tayo exit, Soy? Oh, nana, uli naman sila. Mm. Atong ikuan na, Soy. Atong i-greet ang ato ang DRDA karon, Soy, nga naa dito na pita, Soy. Uy! Oh, wala Soy, kung nili si Police Colonel L.D. Brande Lozana. Atong DRDA sa Piero 7. Atong karton na kay gala. Okay. Sir, may gabi. Pala. Ito, pinagagwapong DRDA, si Police Colonel Usana Oh. sa Piero 7. Ganahan ka magsumpay. Sumpayan na to! Isa ganahan sumpayan na mo. Pero dili na kami. Oh, Ato na isunod. Ang ato nga pinakagwapo. Apo, pinakambungan. Ang apon ni Max Surban og ni Yoyoy, Yoyoy. sa Atong buong- sugatong sa masibang pakpak si Si John New Villanueva. Pakpak mga higala. Yo. Oh, may ngabi sa tanan. May ngabi sa kihor. Ganahan mo rock and roll? Okay. Tagaan mo rock and roll. Ready, go!